everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Hala, tag 1,000. Oh, ipa bay, ipa. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000? Di marigikan. Tanawa ko no. Basin og dunay nagkasuwat diha. Di gamay papel. Basa. Congrats. Gamay gasa nako nimo. Manoy Herbert. Oh. Gikan ni Manoy Herbert? Gikan kang Herbert? Kun mao, naibaw di si Kuya Hilbert nga gikasal ka. Layas ang Manoy. Nganong hasulon man ko niya? Boy LJ, hasol good. Kining igibuhat. Di ba ni paghasol nako? RJ, Murag gihasol ang akong tanglag, Maris. Rudy, Dili tingali boy LJ oy. nasuko ka ba, RJ? mura mo kong gi-torture ani ing kain tanga. Bay, boy LJ. Ayaw gubay mo adlaw. Kasal ro ninyo ni Daymares. Sorry. RJ, Nakasulti lang ko, ani. Tungod kay... Gusto ko lang ipagawas ang niya sa akong huna-huna, sa akong pagmahing nga to niya. Kung naibaw siya, nga nung siya mo tambong. Nga nung siya mo tambong sa akong kasal. Aron nung ta sa ingon. Siya ang wabay nako sa pagpaso, paingon sa altar. RJ, Pero wa na niya buhata tungod kay nasuko siya nako. Kagiilog nako si Maris, gikan niya. Ay, murag nilapas imong pagsabot ana bay. Wa man ka nangilog. Pero kinsay naghatag nimo ani? Ay katulging tao nga nagsige sa dog picture sa cellphone ninyo. Ako mo ganito nabanggaan. Nasibugan ako. Huwag ko bantay niya. Nangay kong sorry niya. Di lang maklaro ang naong kay medyo nagkao mang katuog panapton din. Basta dunay nagbitay nga panapton ang iyang kao sa matag aping niya. Siya ang naghatag ani? Siya lagi. Iyang gihatag nako. Ug ipahatag ninyo. Kung nasuko siya nako, ngano naghatag-hatag pa siya? Gusto niyang konsensyahon ko? RJ, Sorry Maris. Nagpahungaw lang ko sa akong gibati. sige na be, gusto na ko na be. Igo na lang, ana. Naapot ay pang bisita. Bisan kung mauna ang imong pagsabot by RJ pero binili og gamay pagtahod si Kuya Herbert oy. Kay tugutan ta. Nga nahiubos yan mo tungod kay ikaw ang nakaangkon kang Daymares. Pero way pagkutat ang iyang suporta nimo. Pay Rudy. Nidunggo na kita sa pera. Oh, Arang. Okay. Oh, Arang. Oh, nakita na akong amigo nga si Bambino. Nisugat siya? Sige. Arang. Huwag na ina kita paganaw. Bay, ikaw ni? Ako ni Bay. Bay Herbert. Dili ka magatuo nga
mao ni karon ang akong dagway. Ngano man na? Mas may tingaling nga manood ag kananan. Istoryante ka sa nitabo na ako. Todi ay ang akong kalipin, si Ara. Mao ba? Oh, mayo gani kay nabuhi pa ka. Sa diyang na-crash ang imong motor nga imong gida. O lagi ba? Oh, nahila kang bata. Basta ino gigutom man na. Nia, may giandam na kong gatas para niya. Bay. Kurun aray na kapuyo uban ako. Medyo bukid-bukid ra ba ni? Pero may mga sakyanan. Mingaw ra ba gyud? Way kaso bay. Labing maayo no. Unsay atong sakyanan dito? Habal-habal. Dong. Niarang plite oh. Tama nga, pwede ko. Makauyon baka mo Teresa. Payag ra gud ni. Duha man ni kabok akong bahay dere. Ang akong gipuy-an katong tuwa sa ibabaw nga bahin. O kini din he. Ako ling kuan pahuwayanan ba. Panahon sa ating init kay bugnaw man kayo din he. Kay niya may daghang kahoy. Wa man kay problema sa peace and order dire. Malinawon man dere. Pero doon na daghang adik-adik. Doon nasa day na dinhi bay. Naalagi. Pasang din lang sila. Murag bisa ka asa ron na manan sila. Pero okay ka bay kung paralitan mag-abang lang ko dinhi ba. Maghimo ko og gamayng shop, repair shop sa mga sakinan. Oh, shop. Ayo. Shop sa pag-ayos mga motor, sakinan kung sa pariha, pero imo lang pangalan bay. Imo lang ang permit sa maong shop ba. Wala problema ba? Okay. Ni ako good plano hinay-hinay lang. Niya pwede makatanom-tanom din eh. Sa mga lagot mo lang good, nga tanon, mais. Okay ra ka na bay? Okay ra kayo ba? Pagkamingaw aning dapita, Herbert. Tining napita, maginaw kong magmalinaw na kita. Mao na akong gingon mo. Nga magsugod as bagong kinabuhi. Ug sila si Mr. Carpio. Unsaon naman lang. Di na ta matultulan ini. Putlo na to ang tanang communication nga to kanila. Herbert, Ako'y tumarang. Para ra sa kayuhan. Kanado o sa atong anak. okay. Ikaw ang mag-igo, Herbert. Pero unsaon naman lang ang atong utang. Hinay-hinayan sa pagbayad. Pero unya na. Kung makapundar na kita. Sir Carpio. Letter, kulot. Sir. Gipatawag ko ikaw tungod kay di ko na makontak sila si Tisoy man diri no. Aw! Klaro na. Nisibat na to. Pila na kasimana, hapit na buwan. Nawa na nako sila makontak. Gisibatan ka na lagi. Maro pa tong Barabas si Tisoy. Gidaganan ka na to. Daganan ha? Nangita silang sakit sa lawas? Simple. Atong ipadayon ng atong plano para niya. It's your ball game, Kuloto. Salamat, sir. Paminaw ka mo, mga turotot. Kalat. Sa mga kalat. Timan ang inyong amo, mao si Berting Cobra. Kung dunay mapandol o mabakuti,
Berting Cobra ang amo ninyo. Clarix! Oh, kulot! RJ, unsa na imong pagkigsultihan? Maris, miabot na ang order para nako. Ibalhin ko og laing dapit. Ha? Tinuod ka? Oh. Ibalhin ako og assignment. Adto sa Negros. Kalayo ba? Pero wa ko'y laing mahimo. Tawag sa katungdanan. Pero, makauli-uli ka na. Oh, oh. Pero, tingali, every 2 weeks. Og, binuwan ba ka? Malayo ka di ay namo. Saon man. Trabaho man eh. Si Rudy, Wa ako mada, day Maris. Pabilin ako dire. Maayo ang taka to kung kauban ming by RJ. Labing mayong niyarasad ka dire, by Rudy. Aron sa ingon, naasad ka nga makamonitor nilang Maris ug sa akong anak. Aw, okay na ko. Ang ahang masadong mamunggos ko nga, wa may order para nako. kanas ka malarga. Karong Domingo. Hapit na mo larga ang barko. Musa ka na ko. Pag-amping dito ha. Natural. Nagon mong duha si Inday nga nagpaabot na ko. Ambiyo na si Inday, be. Nak, manarbaho si tatay, ha? Giling ka ni nanay. Tingali malimot ka na namo ni Inday ha. Dili ka na may tabok, Maris. Ayaw palabi og istrikto sa imong pagkapulis. Kay, dakan kag kontra, anak. Tumanon ko lang ang akong katungdanan. Ug akong gipanumpaan. Nga mao ang pagpanalipod sa kabtanan. O kinabuhi sa tao, Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.